So, mo na lagi itong mga mare, since nindot man kayo ang panahon pagka Sabado, munang nakadecide mi nga kinahanglan gid mi mag-camping. Kay it's been a while, I believe 2 years ago, last na mong camping and gimingaw na kayo mi kat-kat ug bukid. So, around 3 p.m, na tuming JY, nagpahatod mi ni Kuya Neil. So, Kuya Neil, mao na among suki every time mag-camping mi. So, siya gid na maghatod namo. So, gihatod mi niya iskina sa Kanirag for 300 pesos per head. So, pag-abot mo sa skina, nagsabot mi kung asan mi mo agi. So, nakadecide mi nga sa ibabaw mi. Nag-agi kay since convenient and mausad amo ang naandan. So, I am with Wendy and Labcads. So, awal ko na lang mga outfit. O galibo ko na lang mga outfit. Padungan ang mi mag-camping. Pero, ilang outfit mo padung mag-sleep over. Nagpayong pang isa. Inana sila ka-unique mag-camping, guys. Wala sila naigog sa ko ang outfit nga murag professional camper. Char. Uy, kayo, no? Pero okay ra. Wala ko gimind ilang outfit as long as kuyog ming tulo, murag yun ay pinaka-importante. Char. So, nagbakay may padung sa campsite. Ang walking time, I would say 20 to 25 minutes. Depende sa kakusgo ni mo mulakaw. Pero nag-base na siya sa akong nilakwan. Kay dili mo simentado ilahang dan. So, mo nang careful kita kay para dili kita mapiang inagabot sa campsite, no? So, expected nga daghan ka makita nga mga taig baka, mga baka, mga iro, kay bukid mong good siya, guys. So, expected na gid na siya. So, inini ilahang agianan, medyo bato-batuon. So, once makita na ninyo ang signage, which is kana, pasabot duol na ta sa campsite. So, awa, duol na siya ta, niabot na ta. Di ba, na nakaduol. So, mao ni ang entrance kunuhay nila. So, entrance fee na 70 pesos per head. So, nauna si Wendy diri kina sa siya gi-guide nga duha ka babay. So, niabot mi diri sa campsite around 4 p.m. So, dili pa siya crowded. Gamay pa kayo ang nangabot. And, oh my God, gimingaw jud ko ani nga place. As in, always jud ko ma-amaze. Though, ikapila na ko nanhi. Like, ikaupat na ko nanhi. Pero, dili, like, murag ako ma-feel baka murag hapon kong first timer na ka-amazing ang place. So giset up na namo ang tent. Grabe ka struggle kay hangin kaayo, as in bugnaw kaayo ang hangin, no? So grabe namong tusok dinukdukay bato diri kay para lang yun lig-o na nga mo ang tent. So isa sa mga ganahan ako diri nga campsite is daghan kay mga ero. As in, grabe ka friendly ilang mga ero. Like, di ka mataha managad. O ka na, first time na nakita to, bro, mura jug dugay na kami nga friend pa. Char. So, inana ka friendly ilang mga ero. So, ang mga, di ganahag mga dogs, di, wala gid may angay ka balaka kay grabe ka buutan nilang mga ero. So, i-feel na mo ang moment. Kaya again, it's been a while. 2 years ago, me last na ganhi. So, mag-i-feel ang moment. And sa kabugnaw sa hangin, wala na antos sa duha, nag-inom sila kay ganan sila na i-take nga something pampainit sa ilahang lawas. Char. So hapit na ni siya 5 pero nagbukot na ko kay ingon ana katugnaw ang hangin, as in. So wala lang nagpaabot lang gid mi. And gigoto man mi, since nag-inom man sila beer, naggigoto mi, so nagbound man mi. Usually magbound gid mi ani rice and kanang fried chicken. So mo na among kikaon. So dili na mi mag-bother magdadaog ka ng mga buting kay kami ra magudpong tulo niya mga tapulan sad kami mamitbit. So mo nang magpalit na lang gid mi ready to eat nga pagkaon. Anyway, naaman sad ay store na tindahan gamay dire. So makapamalit ra mo og kanang like mga biscuit, mga pan, kanang mga kanang noodles. So pwede ra jud kayo, pero of course choice gapon ninyo if ganahan mo magdala og mga butane. Pero kami kay mga tapulan man mi mo nang wala di may magdala. So anyway, wala mi ka-take sa wala na mo na antos ang kabugnaw sa hangin mo nang naka-decide mi nga adto mi mo continue sa tent, nasulod mi sa tent, adto sila nag-inom, and ako wala man ko nag-inom, so kay good girl man ko. So nag-inom ra kog kape, pero wag gyapon as in bugnaw kaayo ang hangin, wa pa nay alas 6. So kami nagpaabot mi nga mangit-ngit kay of course ang city lights mo gina isa sa mga highlight dira sa Kanirag ang city light, gabi ka overlooking kita ni mo ang Sugbo Mercado
kay gigutom na dahito. Pero ang Sugbo, ang Lapu-Lapu, so what lang kita. So mao ni mong makita nga view ini kagabi, so which is mao ni among gihuwat kay usa man gid siya sa mga highlights no if mag-camping ka sa kanirag. Wala namin nakatambay sa gawas tungod sa kabugnaw sa hangin, like di gyud na mo matake. Natulog mi bali-bali lagi among lawas tungod sa katugnaw, maski duha na kahabol among hida napamimat, pero wag gihapon katalab, grabe katugnaw. So pagka morning ni gawas si Mr. Sun mga 6 mga 6 a.m. So daghan kay mga nangatang, actually daghan kayo ang mga nagcamping na kanang murag isa ka grupo nga, basta ubay-ubay sad sila. So mga 7 bag-o lang gyud mi nahuman na nga naghuman og inom og kape na mainit. And mga 7:20 naghipos na mi og tent kay murag nakafeel na mi nga ang init, murag sakit na siya sa panit. So among panikamutan nga by 8 makabalik na mi sa katong iskina kung asa mi kuhaon ni Kuya Neil. Pero awara gud ang sun, as in grabe ka amazing. Kanang i-time lapse ganin ninyo. Like amazing, like amazing. Syempre di pa yun mo matutukan, no? Kaya sakit kayo siya sa mata kung direct jud na siya mata ni mo tutukan. So once imo i-time lapse, amazing. Amazing mo rin master ya, amazing. Anyway, padong nami ani mo uli. Padong nami mo uli ana. So nagbaklay na sad mi. Pero this time adto mi sa ubos nagagid, duha mo gud ang agianan sa ubos ug sa ibabaw. So among gi-explore ang sa ubos, which is na-realize na mo super layo kay sa ubos. So if I were you guys, adto lang gid mo sa ibabaw if ganahan mo muanha na nga campsite, adto lang mo sa ibabaw kay layo kay dire. Anyway, na-enjoy na ko ang actually awahi kay ko kay nagsigir ako video mo maami sa mga sa mga kahoy. I know taga bukid man jud ko, no, daghan man jud siguro ginini sa mga, pero I don't know, like always lang gid ko ma-amaze basta nature na gyud ang atong hisgutan. Wait kayo, no? Anyway, mo na mga kauban nagcamping sila usa na sila kapamilyahan. So nagbakles na siya padung sa iskina. I don't talk sa ilang sakyan, pero okay, so na si Kuya Neil and friends. So sila gihapon ang maghaton na mo. So magpalahos mi og IT Park. And by the way guys, 300 ang panghayo nila, pero nahangyo na mo og 250. So thank you so much Kuya Neil. So 250 padong dadto, then 250 sad padong dire. So gipangguto man mi mo nang nangaon mi daan. So manok lang gihapon, sige lang may manok dire mo na mga bayot kay mino kay puro ra gyud manok. Sige na maray mo ato na ko. Salamat sa pagtan-aw. Bye.